Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover. Side, guys. Deep in the shadows, I know it's hard. Ping lang. Put one foot in front of the other. Hi guys, good morning. Welcome back sa akong vlog diri sa YouTube channel, ang hashtag Amega Vloger. Good morning, magandang umaga po at maayong buntag sa inyong tanan. Ang akong vlog karon guys, kaya magpulin ako og cortina kay kani cortina nga nataod karon sa amo ang balay. Murag adto pa ni siyang December. So mag-ihap ta December, January, February, March, murag halos magtulo na siya ka bulan. Unya murag mag-usab na punta sa color sa ato ang cortina guys. Pasensya na mo sa ako ang video kay maulagi ang kinaiya sa atong cellphone. Usahay mo ngit-ngit usay muhayag niya. Wala gini guys, kaya ako magpuli na ako sa cortina guys, kay kanang cortina daghan siya kanang gipang-agian na guys kato ang sa December, syempre napaabot na sa Pasko o New Year. Then pagka January wala mi magdahong nga namatay ang ako ang sister-in-law. Unya wala kina ka nga daghan og sa Tagalog pa maraming pinagdaanan ang amuang cortina nga gitaod. So okay ra gyapon guys, that's life no. Mo gina ang atong kuan sa atong kinabuhi na naikalipay o kasakit. So mo ito nga mag-ilis na ko og cortina. So tabangin ko ninyo guys. Paginainay taong pamuwas or panangtang sa cortina. Kung una na pud ko unsay na po ya color or klase sa cortina nga ako ang itaod sa amo ang balay. Simple ra man ni ako ang mga cortina guys, pinubri ra good guys. So depende ra sa atong diskarte og design para pud manindot tan-awon og elegante, di ba guys? So sige guys, ubani ko ninyo. So magamit magita aning kuan guys, ladder magkuha sa kong hagdan. Admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way that we can live better. Giloon sa nato kay murag kumbot na sa ana ko malang ngit-ngit. Hello, hayag. Burag against the light. Sisibog ta rin dapita be. Against the light. Balhin tagas din rin ka magchika kay burag against the light dahil itong dapita. So, ako sa rin kalingawan og pilo. Kay pabalik ka sa kanina ko malabahan. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. Simple naman ako ang mga cortina guys. Sa uban ani kaya. Kuan lukot ka na nakapalit ko ani ubay-ubay sa ako ang Amega nga ilang garage sale. Ubay-ubay ang ako ang napalit sa iyahang cortina. Shout out na ko si Ate Inday. Ate Inday nga pain nga to anak karon sa Amerika. Hi Ate, salamat sa inyong gipang garage sale nga cortina. Daghan kay kog napalit. Og nakatabang kini pagpa-beauty sa akong balay, charlang. Kani Ate Inday o kani sa inyo man ni. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to. Pero kani siya guys, pinalit ko ni siya sa mall. Taon-taon na ni kay bakila na ni kapit. No more pain. Pinalit na ko sa mall, gamay na ko napalit na ka na kuan yun pag kasagaran sa akong cortina kay mga second hand. Punta kapalit mo kung ukay-ukay, bago wala ko kapalit og ukay-ukay mga
Kasagaran sa mga palit kay garage sale ni Ate Inday nga pay. Build a better place if we can just find a way. So diri na punta nga side guys. Day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. Kani mo gud siya guys. Ang iyang piluan ni para tauran sa tubo, haom kaayo mo na nga kuan kay siya mag-effort pa ta pagtangtang niya. Kaya actually kulangan gid siya pero okay na ni kay sa ako pang ipatahi magbayad na punta sa kuan. Medyo kuan gid siya guys, gahi siya guys kay haom ang iyang kuan ba. Iyang distansya bitaw sa pag dili siya fit sa ako ang tubo. Sumuigo gyapon siya. Pero kuan lagi mag-effort pa ta. Ipariyaan ni o nga, diretso ra matangtang. Kani kay mag-effort pa ko aning pula. Kay dili siya fit sa tubo nga akong gigamit. Dili na sakto na ni. Siya guys. Chada may din pero buyag lang diri sa DRBC homes. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be So, natangtang naman ang mga kortina guys. So, before ta magpuli, mabilis na pula ang kortina ato sa mga reviewhan ang ato ang bintana, ang ato ang jealousy. So, maghinay-hinay kong trapo guys. a better day. Pasensya naman, medyo ngit-ngit yun kaya hayag ka ay diri sa sulod sa balay, labi na kay wala na kortina. So, nakabalo mo siguro man ang mga against the light. So, usahay magngit-ngit, usahay maghayag ang ato ang video, ato ang camera. Put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? Ay, usay itong mga kinaiya guys, no? Tinig mo ba ito ang A million stars. paglimpyo ba sa ato ang mga bintana. Tinig mo muna, usa sa kinaiya sa mga Pinoy guys, iya na mag-general cleaning basta na iya okasyon. We've got to Which is dili unta maayo or dili siya dili unta angay inana ang ato ang mga kinaiya no nga iya na tamang limpyo may okasyon kaya kung inana pirmi ang ato ang kinaiya syempre abog baya mapunduhan ug abog subo posible nga maapektuhan pod ang ato ang health o sa ana basin og bunta or inana ba tungod sa mga abog ba nga dugay na intaw na stock up na akong bintana kay mao lagi atong kinaiya kasagaran gyud na iya na tamang limpyo kung nay mga okasyon nga gapaabuton so which is dili na siya pwede unta. So may ato ang naandan. Ako gani guys sa isa ka bulan burag katulon ako manglimpyo ani ang jealousy. So karon kay mag-ilis na lagi ko kortina. So before ta mag-ilis sa kortina ato sa siyang limpyuhan ato nang itudo kay balag matawag-tawaran siya nga dili sa matrapuhan at least na dili siya dugay ra nga ma-stackapan ug ako. So itudo na nato guys. So para makampot nato magamit na pud hagdan guys tay nasa guys kay kuha na ko tok no hag. Balik ka guys. So need siya bladder kay medyo taas-taas gyud ang bintana. Gawas nga taas dako magid nga bintana.
kita-kita taon niya guys ako sang limpyuhan ang mga bintana. Kita-kita taon niya pag magtaon na pud kung unsay akong design na pud nga or unsa nga color na pud ang kortina nga akong ipuli. So magkita-kita taon niya guys, di mo ko kabalo mag-istorya. Magkita-kita taon niya guys, ako sa ning humanon ang ako ang pagpanlimpyo sa bintana or sa mga jealousy. Lihat bibi. Ano na guys? Isibog na kung kamay kay para komportable ko mag-limpyo sa mga jealousy. Sige, ikaw. Sigo ka. Okay lang. Thank you. Manawag na ko gotron niya. Para komportable mo sa paglimpyo sa jealousy sa anang bintana ba nga nasa dito sa TV guys akong gibusibog. So okay raman guys kay gigamitan man mo og ligid. So mas okay ra gid yap. Mas okay ra gid guys or komportable nga atong gilungturan sa atong TV bagutangan na to og ligid kay labi na kay bugat siya. So thank you kang Anthony nga naka-idea nga butangan jud niya ligid ang kanang gilungturan sa among TV. Sige guys, see you. Grabe na kainit sa gawas guys. Ma-feel na to ang summer. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Instead of all the final words to say, no more hate. Just admit that you're just afraid. Trying to let go of all your fears and pride. Stand up. Definitely na side guys. Close man din ako pero hindi kami makitana. Diri kay mo diri nga side. Komportable po siya diri sa ang TV. Ito kaya hindi maglabay ang mga tao. Hindi maglabay so super din na ako i-close yung bintana. Our kanyang bintana diri nga side. Way back 2006, 2007 may ang pagpapalin diri guys. Naay ang pero kamahirap mo panganong panahon na. So karon maskin pagisira na ko ang bintana diri na ang pinakang abog tungod kay ang kanang dalan diri na himo man siya murag ang main nga dalan murag dinhi na nabutang ang entrance nahimo siyang entrance kaning dalan diri pasulod pa ingon dito sa uban pang mga party ani ang derby homes. So maskin pagisira ni siya daghan ya kung kaayo og labi na karon na init na po summer time. So mo nang yun makuan na daghan yun kay Abu guys maskin sirado ni siya pero so hindi siya pero ni nakuha ang jealousy. No more hate. Just admit that you're just afraid. Usbon ko guys, way back 2006, June 8, may amo ang pagbalhin diri sa DRBC Homes. Anto mga panahon na maihap pa lang ang namuyo diri so makafeel gyud sa fresh air. So sa pagkakaroon mura dili na kay taka feel og mga inana tungod kay daghan naman kay namuyo diri kasagaran namuyo dinhi na may mga four wheels ug ubang pang mga sakyanan. So di na gid na mag-expect no nga mga makakuan pa gid mga fresh air. So sa ngalan nga na-elevate ni ata sa bukid na gyapon mga panalagsang fresh air. So dito na siguro ubang bahin diri sa amuang gipuya diri sa Dangilang. So dinhi sa amo dili ko pa sure sa inyo kung napagyo yung mga fresh air nga atong ma-experience din tungod sa kadaghanon na lagi sa namuyo dinhi daghan na kaayong mga sakyanan nga maglabay-labay. So
dawato na to ang realidad guys nga naman gyud kadugayan mapuno na gyud ang their busy homes diya sa among atbang kung balayan na pud na di ambot lang init na gyud kaayo makafeel na pud tag init diri pero kung atong i-diferensya ang syudad ug ang diri sa bukid kay na elevate man ta diri ambot mo ko kablong pila ka kilometro ang gikan sa Puerto ug ayun diri sa Damilag pero at least na elevate ta. So, makaingon lagi ta nga dili na sa pagkakaroon ina ta ka-experience og katong fresh air na naging mga abog-abog. So, karon ato magyapon madiferensya guys, balik-balik akong istorya no nga kung ipapili ko mas mapilion pa gid nako nga diri ko magpuyo sa bukid. So, inana ra guys. So balik sa takay napaya dito sa ubos so panako matiwas og limpyo. So again magkita-kita taon niya guys sa pagtaod na nako sa kurtina nga akong ipuli sa akong kato akong gipuwas. Okay guys, kita-kita taon niya. Gamitan ako og mask kay murag nang hatsing man ko so medyo ubay-ubay na gyud ang mask. Kung wala ko nang hatsing guys di ko magamit og mask. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? Naumanagid na ako ang pag-ilis sa kortina guys. Nabtan dyan kong ugto no, mga alas 12 na pasado, medyo gutom-gutom na may gani kaya nagluto kong paniugto si Amega na. So, I hope na nakalike mo sa akong curtain colors combination guys. Wala ko ya lain ma-combine. Sa akong paminaw, okay ra po ni siya nga color guys kay summer man. Murang tagan po na to siya ga green guys. Bakit para bugnaw sa atong pananaw. So, simple ra siya guys. Kay inana sad ka ang akong combination sa cortina. Ako siyang giguan sa ako ang kaugalingon kay simple raman ko og simple ra pud ako ang gihimo guys. So simplicity is beauty man daw guys. So sige guys, thank you for always watching my vlog here in my YouTube channel ang #Amega Vlogger. We'll see you next time. Bye bye, ang pikanunay. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.